O Jesus, Hari sa kaluoy, nagasalig kami kanimo. Magpabilin kita sa pagluhod, ug palihog atong batunan, ang tumang kahilom. Palihog manindog ang tanan. Ginoo, pinaagi sa pagpasakit ni Kristo imong anak, iling kawas mo kaming tanan sa kamatayon, nga among nasunod gikan ni Adan, nga makasasala sa balaod sa kinaiya, nagdala kami sa kasamahan sa iyang pagkatao, itugot nga ang gahom nga makasantos o sa grasya, magtabang ka na mo sa pagsulob sa kasamahan sa among Ginoo diha sa langit, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, mulampos gayod ang akong alagad, magamhanan siya og pasidunggan pag-ayo. Daghan ang mahibulong kaniya, kay nadaot man ang pag-ayo ang iyang panagway, ug dili na kini hitsurag tao. Mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasod, ug maamang ang mga hari sa iyang atubangan. Kay ila mang makita kadtong wala isugilon kanila, ug makasabot sila niadtong wala nila hidunggi. Ang mga tao mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw? Kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo? Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad mutubo daw tanom diha sa ugang yuta.
Wala siya'y kaambong nga makadani kanato, ug dili siya gwapo nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya ug gisalikway. Nakasinati siya mga kagulanan ug mga pag-antos. Wala gani mo tan-aw kaniya, wala nato siya ug gipakawalay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kitauntay angay mag-antos ug gipas-an ang atong mga alantoson. Apan giisip ta nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala, nangapangos siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy makaluwas kanato, ug pinaagi sa iyang mga labod nangaayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag, wala musubay sa hustong dalan, apan siya gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Bisag gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan, ug sama sa karnero atubangan sa mualot kaniya. Wala gayud siya'y timik. Gitaral siya nga hinikawan sa hostisya ug walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa atong kalapasan. Giandaman siya glubnganan tipon sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato bisag wala siya makabuhat og dautan ni makasultig bakak. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos o pagsakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat ug makabaton siyag taas nga kinabuhi. Ug pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Ginoo. Inikatapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad ug siya maoy mopas-an sa silot sa katawhan aron mahimo silang matarong. Busa pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan o gamhanan kay nagpakamatay man siya tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tao ug siya'y mag-antos puli kanila ug nag-ampo aron sila pasayloon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Amahan ko diha sa imong mga kamot. Gitugyan ko ang akong kinabuhi. Amahan ko diha sa imong mga kamot. Gitugyan ko ang akong kinabuhi. Diha kanimo Ginoo nagadangop ako, nga dili gayudon tako kaulawan. Sa imong katarong luwas ako, sa imong mga kamot gitugyan ko ang akong espiritu.
akong luwason, o Ginoo, o matinud-anong Dios. Amahan ko diha sa imong mga kamot. Gitugyan ko ang akong kinabuhi. Alang sa tanan natong mga kaaway, nahimo akong salawayon. Usa ka kataw-anan, alang sa akong silingan. Ug usa ka kahadlukan, alang sa akong mga higala. Hang nakakita ka nako sa gawas, nagpahilayugan nako. Hikalimtan ako sama sa mga minatay, nga wala hinumdumi. Sama ko sa usa ka panaksan, nga buak. Amahan ko diha sa imong mga kamot. Gitugyan ko ang akong kinabuhi. Apan nang akong pagsalig anaa kanimo, o Ginoo. Nagaingon ako ikaw ang akong Dios. Sa imong mga kamot, anaa ang akong destino. Luwas ako gikan sa gahom sa akong mga kaaway, ug mga manggugukod. Amahan ko diha sa imong mga kamot. Gitugyan ko ang akong kinabuhi. Ipadanag ang imong nawong, ngari sa imong sulugoon. Luwas ako diha sa imong kaluoy. Pag maisog og paglig-on sa kasing-kasing, kamong tanan nga nagalaom sa Ginoo. Amahan ko diha sa imong mga kamot. Gitugyan ko ang akong kinabuhi. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Mga igsuon, ligunon ta ang atong pagtuo kay do na kitay pangulong pari nga halangdon nga atoa nasa presensya sa Dios. Si Jesus ang anak sa Dios, ang atong pari dili sama sa unang pari nga dili mo batig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunoa usa siya sa pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayud makasala. Busa magmasaligon kita ug moduol sa trono sa Dios diin atoa ang grasya aron madawat nato ang kaluoy o ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan,
Nagampo ug nangalyupo si Hesus uban sa makusog nga pagtuwaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, ginungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakat-on siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi siyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog ang tanan alang sa pagbasa sa pasyon. Ang pasyon sa atong Ginoong Jesucristo, sumala ni San Juan. Human si Jesus makaampo niini, milakaw siya kusog sa iyang mga tinunan, kuyog ang iyang mga tinunan, ug mitabok sa sapa sa Kidron. Niadtong dapita may usa ka tanaman, ug misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatultol niining dapita. Kay si Jesus ug ang iyang mga tinunan mag-adtuan man didto. Busa miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga sundalo ug pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadaguan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila. Busa mitagbo siya kanila og miingon. Kinsay inyong gipangita? Sila mitubag. Si Jesus nga taga Nazaret. Ako. Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya nagbarog didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, misibog sila og nangatumba ug gipangutana sila pag-usab ni Jesus. Ako. Misibog sila og nangatumba ug gipangutana sila pag-usab ni Jesus. Kinsay inyong gipangita? Si Jesus nga taga Nazaret. Sila mitubag. Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako inyong gipangita, ayaw ninyo hilabti kining uban. Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga nawala ni adtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya si Simon Pedro nga may espada, milagnit niini ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari, ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon, miingon si Jesus kang Pedro. Isa ko pang imong espada, nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos, nagihatag kanako sa akong amahan. Unya, gidakop si Jesus sa mga sundalo uban sa ilang kapitan ug sa mga gwardyang Hudiyo. Ug siya gigapos nila o gidala, una ngadto kang Anas, ang ugangan ni Caiphas nga mao ang pangulong pari niadtong tuiga. Si Caiphas mao ang nagtambag sa mga Hudiyo nga mas maayo nga usa ra ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro og laing tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa pangulong pari. Busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugaran sa balay sa pangulong pari.
Nagpabilin si Pedro dito sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagguwa ang laing tinunan nga kaila sa Pangulong Pari ug misulti sa babae nga didto sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ay ngadto sa sulod. Ang babae nga didto sa ganghaan miingon kang Pedro. Dili ba usa ka man sa mga tinunan niya ng tawhana? Dili uy. Mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahuna busa ang mga sulugoon ug ang mga gwardya naghaling og kalayo, ginamit ang uling ug nagdangdang sila nga nagbarog libot niini. Miduol si Pedro ug mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya gipangutana si Jesus sa Pangulong Pari mahitungod sa iyang mga tinunan ug sa iyang patulunan. Si Jesus mitubag. Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo gibuhat ko sulod sa mga sinaguga ug sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busang nganong nangutana ka ban kanako. Mao'y pangutana ang mga taong nakadungog kanako kay nasayod sila sa akong gisulti. Sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardya o giingnan. Nganong nakaako ka pagsulti ingon niini sa Pangulong Pari? Si Jesus mitubag kaniya. Kung may sayop ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga niya dinhi, apan kung husto ako, nganong gisagpa mo man ako. Unya, ginapos gihapon, gidala siya ni Anas ngadto kang Caifas, ang Pangulong Pari. Niadtong higayuna, nagtindo gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya. Dili ba usa ka man sa mga tinunan niya ng tawhana? Apan milimod si Pedro. Dili oy. Miingon siya. Unya usa sa mga ulipon sa Pangulong Pari, paryente sa tao kansang dalunggan giputol ni Pedro nangutana. Dili ka ba ang akong nakit-an uban kaniya didto sa tanaman? Ug si Pedro miingon na usab. Dili. Unya diha-diha may mitugtugaok nga manok. Unya gikan sa balay ni Caifas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag. Ang mga Hudiyo wala musod sa palasyo, kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuuhan, bahin sa pagpanlinis, aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Busa miguwa si Pilato ug nangutana kanila. Unsa may inyong sumbong batok nining tawhana? Sila mitubag. Dili unta namo siya dadon nganhi kanimo kung wala pa siya makasala. Ug si Pilato miingon kanila. Dad-an ninyo siya ug hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudiyo mitubag. Wala itugot kanamo ang pagpatayg tao. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot. Unsang paagiha mamatay siya. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Imo ra ba gayud kining pangutana? O gisultihan ka ba'y noon sa uban may tungod kanako? Si Pilato mitubag. Hudiyo bagod ako. Ang imong kaugalingong katawhan o ang mga nagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo nga ri kanako. Kung sabay imong nabuhat. Si Jesus mitubag. Ang akong gingarian dili iya nining kalibutana. Kung ang akong gingarian iya panining kalibutana, ang akong mga sakop pakikaway unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi, ang akong gingarian dili iya niining kalibutana. Tungod niini, nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag. Nag-ingon ka nga hari ako, tungod niini na tao ug biyanhi ako sa kalibutan, alang sa usa lamang katuyo, nga maong pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran, mamati kanako. Kay unsa bay kamatuoran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya mibalik pagguwa si Pilato ug miingon sa mga Hudiyo. Wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayuon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Sila misinggit pagtubag kaniya. Dili siya, si Barabas mao'y among gusto. Si Barabas usa ka tulisan. Unya gikuha ni Pilato sa Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon
ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya og sapot nga dagtom pula, ug nanuol sila kaniya og miingon, mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Ug siya gipanagpa nila. Unya miguwa na usab si Pilato ug miingon sa mga tao, Karon, daduon ko siya nganhi kaninyo aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. busa migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunukon ug sa sapot nga dagtom pula. Unya miingon si Pilato kaniya. Ania ang tao. Sa pagkakita sa kadakuan sa mga pari ug sa mga gwardya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus, ilansang siya. Si Pilato miingon kanila, Kung mao kana, kuha siya og ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. ang mga Hudiyo mitubag. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon kay siya nagpakaanak sa Dios. Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa mibalik siya pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Jesus. Tagadiin kabagayod. Apan si Jesus wala motubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya. Dili ka ba motubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo ug sa pagpalansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag. Wala kauntay gahom kanako, kung wala pa kiniihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nga nagtugyan kanako nga kanimo, masad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudiyo misinggit. Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili ka higala sa emperador, kay bisan kinsay magpakahari kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bispera sa pangilin sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudiyo. Ania ang inyong hari. Apan sila naninggit sa pagtubag. Patya siya, patya. Ilansang siya sa krus. Si Pilato nangutana kanila. Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? Ang kadakuan sa mga pari mitubag. Wala kami hari gawas sa emperador. Tungod niini gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpasan sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebreo ginganlan kini Golgota. Ug didto siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo ug ipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini. Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudiyo. Daghang mga Hudiyo nakabasa niini, kay ang dapit din gilansang si Jesus, dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Griego. Ang mga kadakuan sa mga pari miingon kang Pilato. Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo, kundili nga miingon siya, ako ang hari sa mga Hudiyo. Apan si Pilato mitubag. Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo didto sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot ug gibahin sa upat. Usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay. Dili nato kinigisiun. Magripa hinuon kita kung kinsay makapanag-iya nini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot ug giripahan nila ang akong bisti. Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan. Babay, aniya ang imong anak, Unya miingon siya sa tinun-an. aniya ang imong inahan. Sukad ni adto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Human niini, si Jesus nga nasayod, nga ang tanan natuman na,
ug aron pagtuman sa kasulatan miingon. Giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka, ug nagtunlob silang espongha sa suka, ug gibutang sa usa ka sanga sa isopo, ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya. Natapos na. Unya miduko siya ug namatay. Palihog mangluhod ang tanan. Palihog manindog. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus. Ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam, ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas dito sa krus sa adlawng igpapahulay. Sanglit ang umaabot nga adlaw ang ipapahulay, balaan man kaayo. Busa na ngadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban ni Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala na nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Jesus gidughang sa usa sa mga sundalo ug bangkaw ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tao nga nakakita niining hitabua, nagmatuod niini aron manuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti, ug naibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nagingon. Walay bukog niya nga balion, ug may lain pa gayong bahin sa kasulatan nga nagingon. Ang mga tao mutan-aw kaniya nga ilang gidughang. Human niini si Jose nga taga Arimatea, mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang kay nahadlok man siya sa mga kadaguan sa mga Hudiyo. Gitugutan siya ni Pilato busa miadto si Jose ug gikuha ang lawas ni Jesus. Ug si Nicodemo ang nakikita kang Jesus usa ni ana kagabi. Mikuyog kaniya dala ang mga kalim-an ka kilo nga pahumot, sinako nga mira ug alo. Unya gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus ug ilang giputos og panapton nga lino uban sa mga pahumot, kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudiyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman didto sa dapit diin gilansang si Jesus. Ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pa gayud kalubngi. Ug sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam, ug kay duol raman ang lubnganan, ilang gilubong si Jesus didto. Tungod sa gugma, nagpakamatay siya. Tungod sa kaluoy, gidawat niya ang makaulaw nga silot nga dili takos o angay kaniya. Mao kana ang gihimo sa atong Ginoong Hesukristo alang kanatong tanan. Ang angayan nga ilansang sa krus mao kita.
kay kita man ang nakasala. Ang angayan nga mag-antos, kita unta, kay kita man ang nanamastamas kaniya. Nagpatuyang sa atong gusto o nagpabilin sa kinabuhing makasasala. Kitang tanan unta ang angayan nga pakaulawan, insultuhon, paantuson. Apan ang Ginoong Hesukristo miangko niining tanan, midawat niining tanan, aron sa pagpahinumdom kanato nga ikaw ug ako iyang gihigugma. Dili kita takos og angay nga tubson sa Ginoo. Apan iyang gipasulabi nga tubson kita kay alang kaniya mas maayo pa nga siya ang mag-antos kay sa kita ang mag-antos. Hagit kini kanatong tanan, mga kaigsuunan. Kay ang pagsaulog nato sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo, sa paghinumdom nato sa mga kasakitan sa atong Ginoong Hesukristo, atong gipahinumduman ang atong katagsa sa kaugalingon nga kita gitubos sa usa kamahal nga presyo ang kinabuhi sa atong Ginoo. We are people of short memories. Ug mao kana ang hinungdan nga takos ug angay nga kita pahinumduman nga gitubos kita sa usa ka Dios nga maluluyon ug nagpangga, nagmahal kanatong tanan. Karong adlaw gipahinumduman kita sa pag-usisa sa atong kaugalingon. Kung unsa kita nga higala ni Kristo. Parehas ba kita kang Judas nga madala lamang sa lapi, nga andam og tagana sa pagbaligya sa atong mga kalag, aron lang maangkon ang salapi nga buot natong maangkon. Sama ba kita kang Judas nga andam og tagana nga mangawkaw sa lapi sa uban, aron atong matuman ang atong gusto ug tuyo? Sama ba kita kang Judas nga bisan nasayod kita nga sayop ang maong binuhatan, ato kining gipadayon sa paghimo kay gubot natong angkunon ang maong salapi? Mangawat kita aron makaangkon sa maong bahandi. Sama kita ka sa salapi, nagpapalit sa salapi, ug mao kini ang panawagan sa atong katilingban karon. Gikinahanglan nato ang mga Kristohanon nga dili papalit og sapi, nga andam og tagana, nga musalikway bisan unsa kadako nga salapi, kun ang prinsipyo nga Kristohanon ug baruganan paliton. Mga kaigsuunan, subo nga palandungon nga sa atong kinabuhi, madala gihapon kita sa sapi. Tingali, sama kita kang Pedro, puno sa kaisog, apan panahon sa kalisod, mitalaw, nahadlok, gilimod ang Ginoo. Sa kamadaghan nga higayon, ato kanang gihimo sa Ginoo, gikaulaw ta ang Ginoo. Wala nato ang kuna ang Ginoo nga atong higala, ato siyang gibaliwala. Wala nato siya ang kuna nga mao'y tuburan sa mga grasya sa atong kinabuhi. Wala nato siya ang kuna nga higala, nga andam ug tagana, nga mausakripisyo alang kanato. Hinunua, ato siyang gibaliwala. May panahon nga ikaw ug ako gitawag sa pagsaksi kaniya.
apan ang atong gihimo imbes atong puy-an ang atong pagkakristohanon, ato kining gikaulaw. Simple lang. Dili ba ikaw maulaw, manguros at tubangan sa kadaghanan? Kay usahay mao kana ang mahitabo mga kaigsuunan nga bikasan ang pagpanguros diha sa publiko atong ikaulaw. Mas maayo pa ang mga Muslim kay sa panahon nga mag-ampo na sila bisan asang dapita muhiklad sa ilang mga banig magtuwad-tuwad aron pagpadayag sa ilang pag-ampo sa ilang mga ala. Apan kita bisan gani sa pagpanguros atong ikaulaw. Kristohanon man kaha kita, ngano man nga atong ikaulaw si Kristo. Sa panahon nga adunay magpaambit sa ilang kasinatian mahitungod kang Kristo, atong buyagon ug atong ingnon, kakorne po na ang imong sharing. Ginoo, di ta ma-enjoy ni ana. Atong ikaulaw ang Ginoo diha sa atong mga posting sa Facebook. Kay alang kanato, dili ang ngayan nga mahimong tipik og bahin ang Ginoo si Kristo sa atong my day, sa atong story. Kay korne, sad to say, ato kanunay nga ipasigarbo ang atong mga kalihukan nga kalibutanon nga dili makahatag og inspirasyon sa uban. Hinunua, makahatag hinuon kini og kasina sa uban. Maghaling sa ilang kasina kanimo. May sila kay nagsuroy-suroy sa hinan kami intawon nabilin sa talibon. Maayo sila kay nangaon sa mga maayong restaurant kami gasula ug ginamos. Sad to say, mao kana ang mga panghitabo mga kaigsunan. Dili kita mo bandilyo sa Ginoo kay atong ikaulaw si Kristo. Gipahinumduman kita usab nga tingali ikaw ug ako mao si Pilato. May mahimo unta kita sa pag-usab sa dagan sa kinabuhi sa uban. Apan nang hinaw lamang kita kay atong gisiguro nga maluwas ang atong kaugalingon. Tingali parehas kita kang Pilato nga posible untang maluwas ang uban. Apan aduna wala kitay gihimo aron sa pagtabang sa uban nga nagkinahanglan sa atong panabang. Aduna unta kitay posible nga mahimo sa makang Pilato sa pagpreserbar sa kinabuhi ni Jesus. Apan wala nato kini himua kay nagpadala kita sa pressure sa kadaghanan. Mao kana ang kasagaran nga mahitabo mga kaigsuunan. Mas palasulabihon nato ang paglunang sa pagpakasala, paghimo og mga sala kaysa pagpatunhay sa atong relasyon sa Dios. Kining maong kasaulugan karon, panahon sa pamalandong, panahon sa pag-usisa sa atong kaugalingon. Kung giunsa nato pagbalos ang atong may gugmaon nga Dios. Mga kaigsuunan, luyo ni ining tanan nga atong gihimo kang Kristo, nagpabilin ang iyang kaluoy kanato. Karong adlaw sa makausapa, gipahinumduman kita nga bisan pa sa atong gihimo kaniya, siya amdam og tagana nga mopasaylo kanato kung ikaw
mangayo sa maong pasaylo. God is a forgiving God. Our Lord Jesus Christ died for us because He is a merciful God. Karong adlaw, iyang gibuksan ang ganghaan sa kaluoy alang kanatong tanan. Muduol kita sa ganghaan sa kaluoy. Musulod kita sa ganghaan sa Dios nun nga kaluoy. Ug atong hinumduman nga kining maong kaluoy walay kinutuban. Bisan pag unsa kadako ang atong sala, bisan pag iunsa nato pagpanamastamas ang Dios, bisan pag iunsa nato pagpasipala ang iyang anak, kung ikaw mupiko sa imong mga tuhod ug miingon, pasaylua ako Ginoo, kay ako usa ka makasasala. Andam siya og tagana nga muhatag sa imong pasaylo. Unsa ang sala nga dili mapasaylo sa Dios? Ang sala nga dili mapasaylo sa Dios mao ang sala sa dili pag-angkon nga ikaw ug ako makasasala. If we refuse to recognize our sinfulness, that is the thing that God cannot forgive. Ang dili mo angkon nga siya makasasala, dili ug dili gayud mapasaylo sa Dios. Because we can only be forgiven, we can only receive the mercy of God if we fully recognize that we are a sinful person. Dili ka mapasaylo kung dili nimo ang kunon nga ikaw takos ug angay nga pasayloon. God is merciful. Apan maluyon lamang siya kanimo kung ikaw magpakiluoy kaniya. Kung magpabilin kita sa atong mga garbo, kung magpabilin kita nga muingon, wa ako'y nahimong sala, imo nang gisilutan ang imong kaugalingon. Because God cannot forgive you for refusing that you committed a sin. Apan kung ikaw muangkon sa maong sala, buksan niya ang kaluoy, ihatag niya ang maong kaluoy nga imong gipangayo. Ang gikinahanglan mao kini, musalig kita sa Ginoo. Diha sa larawan sa Divine Mercy, adunay mga pulong nga nagkanayon. Jesus, I trust in you. Salig sa Dios nga siya mopasaylo, kay ang atong mga sala kung ikumparar sa kaluoy sa Dios, sama kini sa usa katinulo diha sa dagat sa kaluoy. Our sin is just a drop compared to the mercy of God. Kini ang adlaw sa kaluoy. Kini ang adlaw nga gibuksan sa makausapa ang kalangitan aron ipadagayday sa katauhan ang maong kaluoy. Hinaot unta nga ato kining dawaton. Hinaot unta nga kining maong grasya atong dawaton sa kabukas. Again, walay sala nga dili mapasaylo bisan unsa kadako kung ikaw ug ako mupiko sa atong mga tuhod ug mangayo ug pasaylo. Ang tawo nga dili kabalong mupiko sa iyang mga tuhod ug mangayo ug pasaylo sa Dios, sama sa usa ka demonyo. Kay mao kana ang gihimo sa demonyo, dili gayud siya mupiko sa iyang mga tuhod ug mosimba sa Dios.
Dili kayo simupiko sa iyang mga tuhod aron mangayo og pasaylo sa Dios. Ug mangao na ang hinungdan nga siya gisulutan didto sa kalayo sa impyerno. Apan kita, gitagaan kita og kahigayunan, gipahinumduman kita for as long as we are willing to bend our knees and beg God's mercy and forgiveness, He will certainly give it to us. Karong adlaw, gihatagan kita og kahigayunan sa pagtugyan sa atong makasasala nga kinabuhi, makasala nga kaugalingon dinhi sa tiilan sa krus. Sa atong pagsimba sa balaan nga krus, ibilin sa maong krus ang tanan natong mga makasasala nga kinaiya, ang atong makasasala nga mga binuhatan, ang atong mga kahuyangan sa kinabuhi. Kay pinaagi sa balaan nga krus, ikaw ako lig-unon hatagan sa grasya nga makapadayon sa pagpaningkamot sa atong panaw sa pagtuo nga magpabilin nga Diyos nun sa atong kinabuhi. Kini ang adlaw nga si Jesus miingon kanatong tanan. Gihigugma ko kamo. You are my friends. Mga higala ko kamo. Kay higala ko kamo. Andam ako og tagana nga magpasakit kaninyo, magsakripisyo kaninyo. Mga kaigsunan, uban sa atong mga sala, uban sa atong mga kasakitan sa kinabuhi, ania si Kristo gilansang sa krus, andam ug muayo kanato. May the mercy of God heal all of us. Amen. Palihog manindog ang tanan. Pag-ampo sa katawan. Alang sa santos ng simbahan. Magampo kita, mga minahal o yamot, alang sa simbahan sa Diyos, nga nagalukop sa kalibutan. Ang Diyos Amahan nga makagagahom sa tanan, mag-agak ug maghius sa unta kanato, aron makasimba kita kaniya sa kalinaw ug kahusay. Maluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga makagagahom mo walay katapusan, imong gipadayag ang imong himay as tanan nga nasod. Pinaagi ni Kristo imong anak, tultuli kami sa pagkamakanunayon sa among pagtuo o sa pagsangyaw sa imong ngalan o pagdala sa kaluwasan ngadto sa tanan mga tawo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa Santo Papa. Magampo kita,
alang sa atong Santo Papa Francisco. Ang Diyos nga nagpili kaniya sa pagka-Santo Papa, maghatag unta kaniyag kaayuhan ug kabaskog sa lawas, aron mamaayo nga pagkagiya ug pagdumala ang santos nga katawhan sa Dios. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga magagagahom ug walay katapusan, ikaw nag-agat sa tanang mga butang, pinaagi sa imong pulong, ikaw nagdumala sa tibuok katawhan nga Kristohanon, sa imong hugma panalipdi ang Santo Papa, nga imong gipili alang kanamo, ubos sa iyang pagpangulo, ligunang among pagtuo, ug himuha kaming mas maayong mga Kristiyanos, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa kaparian ug mga siglar sa simbahan. Magampo kita, alang kang Most Reverend Patrick Daniel Y. Parcondidi, atong obispo. Alang sa tanang mga obispo, mga pare ug mga diakono, alang sa tanang mga nag-alagad sa simbahan, ug alang sa tibuok nga magtutuong katawhan sa Dios. Manindog kita. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ang imong espiritu mao'y nagdumala sa simbahan ug naghimo kaniyang santos, patalinghugi ang among mga pag-ampo ug tabangi kaming tanan sa among tagsa-tagsa kapagtawag aron kadungagan ang among mga kakugi, pagtuman sa among mga katungdanan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga nag-andam aron kabunyagan. Magampo kita, alang ni adtong nangandam alang sa bunyag. Ang Diyos nga maluluyon, maghimo unta nga mubulig sila sa iyang gugma, mapasaylo sa ilang mga sala, pinaagi sa tubig sa bag-ong pagkatao, ug maghatag kanila sa kinabuhi, diha ni Hesukristo atong Ginoo. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, gihatagan nimo kanunay ang imong simbahan ug bag-ong mga sakop, dungagi ang pagtuog kay balo niadtong nangandam alang sa pagbunyag, himo ang nga matawo sila pag-usab, pinaagi sa tubig, nga maghatag og kinabuhi, ug himuha sila nga mga sakop sa imong piniling banay, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa kahiusa sa mga Kristiyanos. Magampo kita alang sa tanan natong mga igsuon, nga sama ka nato, nagtuo kang Hesukristo. Ang Diyos maghiusa og magpundok sulod sa usa ka simbahan, sa tanan nga kinasingkasing nangita sa kamatuoran. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga magagahong walay katapusan,
Ikaw nag-amping sa tanan nga imong gihiusa, tan-awa nga maluluyo ng tanang nagsunod kang Jesus nga imong anak. Kaming tanang imo tungod sa among mga pagbunyag, himua kami nga usa dinha sa kabag-uhan sa pagtuo, ug ampingin kami nga hiniusa dinha sa inigsuunayng paghigugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga Hudeyo. Magampo kita alang sa lungsod nga Hudiyo. Sila ang unang nakabati sa pulong sa Dios. Magpadayon unta pagtubo ang ilang kahibalo ug gugma sa iyang ngalan ug ang ilang kamatinud-anon sa iyang kasabutan. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga makagagaw mo walay katapusan, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong simbahan, kaniadto imong gisaad ang kaluwasan, kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat, ug naghimo ka og kasabutan uban kanila. Dada sila karon nga na sa hingpit nga kaluwasan, nga imong giandam alang sa lungsod, nga una nimong gipili, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang kanila nga wala magtuo kang Kristo. Magampo kita alang niadtong wala magtuo kang Kristo. Ang kahayag sa Espiritu Santo magtultol unta kanila sa dalan sa kaluwasan. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, himuang nga sila nga wala mag-ila kang Kristo, makakablag sa kamatuuran, diha sa ilang paglakaw sa kinasingkasing nga katarong sa imong atubangan. Tabangi kami pagtubo diha sa gugmaalang sa usag-usa, sa pagsabot pag-ayo sa misteryo sa imong pagkadiyos, ug sa pagkahimong mas hingpit nga mga saksi sa imong gugma, atubangan sa katawhan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang kanila nga wala magtuo sa Dios. Magampo kita alang niadtong wala magtuo sa Dios. Makapahimuot unta sila sa ilang magbubuhat ug manunubos, pinaagi sa pagkakinasingkasing sa ilang konsensya ug kinabuhi. Mangluhod kita. Manindog kita. Makagagahom ug walay katapusang Dios, gibuhat mo ang tawo aron ang tanan mangandoy sa pagpagkakaplag kanimo, ug makabaton sa kalinaw human ikaw makakaplagin nila. Ituod nga bisan sa tanang kakulian nga magbabag sa ilang dalan, makailaunta sila diha sa kinabuhi sa mga Kristiyanos, sa mga timaan sa imong gugma ug kaluoy, ug modawat silang malipayon kanimo ang usang matuod nga Dios ug amahan namong tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga namunuan sa gobyerno. Magampo kita alang sa nag-alagad sa gobyerno.
Ang Diyos mag-agak unta sa ilang mga huna-huna o mga kasing-kasing. Aron ang tanan nga ilang gialagaran, magpuyo diha sa matuod nga kalinaw ug kagawasan. Mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw na sayod sa mga gipangandoy sa mga kasing-kasing sa mga tao, ug ikaw ang tigpanalipod sa ilang mga katungod sa imong kaayo, bantayi ug ang anaas sa gahom aron tibok lungsod bisan diin makapimulo sa kagawasan sa tinuuhan sa kahimtang nga walay kahadlukan ug sa matuod nga kalinaw ug kahusay kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga gikinahanglan sa tanan, Magampo kita, mga minahal o yamot, alang sa gikinahanglan sa tanan. Ang Diyos ang amahan nga makagagahom, maghatag untag kaayuhan sa mga masakiton, kahupayan sa mga himatsyon, maayong pagpanaw sa mga nagbiyahe, ug kagawasan sa mga gibilanggo, supak sa katarungan. Luwason unta niya ang kalibutan sa tanang mga sayop, sa gutom ug sa mga sakit. mangluhod kita. Manindog kita. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw naghatag og kabaskog sa mga gikapuyan ug bag-ong kadasig sa mga nawad-an sa paglaom. Patalinghogi ang mga pag-ampos tanang nagsangpit kanimo dina sa ilang mga kagul-anan aron makabaton sila sa kalipay sa pagdawat sa imong hinabang iya sa ilang mga kinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga nag-antos ni ining panahon sa pandemya, Mag-ugpo usab kita, alang ni adtong nag-antos tungod dining problema pandemya sa COVID-19 nga ang Diyos Amahan maghatag og kaayuhan sa panglawas ngadto sa mga masakiton, kalig-on niya antong nag-amuma kanila ug kaluwasan alang sa tanan mga biktima nga nangamatay. mangluhod kita. Manindog kita. Makagagahom ug kanunayng buhi nga Dios, bugtong hinabang sa among tawhanon nga kahuyang, tanawa uban sa kaluoy ang masulubong kahimtang sa imong mga anak nga nag-antos tungod nining pandemya, upaya ang kasakit sa mga masakiton, hatagi og kalig-on ang mga nag-amuma kanila, ug dawatan nga na sa imong kalinaw, sila nga nangamatay og niining panahon sa pag-antos, itugon kaming tanan, makakaplaw ug kahupayan diya sa imong maluluyong gugma, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Hinimaw ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Hinimaw ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Hinimaw ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Tungod sa restriction sa pandemya, ang ato ang pagtahod sa krus ni Kristo, diin iyang giluwas ang kalibutan, pinaagi lamang sa pagyukbo o pagduko sa ato mga ulo, ug kun sa kadtong buot muluhod, apan walay muhikap sa krus ug walay muhalok. Pahinumdum sa tanan ang limos atong ihatag sa Holy Land, ang yutang natawhan sa atong Ginoong Jesucristo.
Karon mag-ampog na samahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga sa mga langit, pagdaykon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala. Pasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Pili mo kami itugyan sa panulay, inunuan, luwasat kami sa dautan. Nangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa nang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa nang kasamok. Samtang nga paabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Mangluhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ng gidapit alang sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita, O Diyos nga makagagaom mong walay katapusan, gihatagan mo kamig bagong kinabuhi, pinaagi sa madawugong kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, ipadayon kining makaluwas nga buhat, makaamgo unta kami kanunay sa among pagpakigambit nining misteryo, o magpadayag unta kami niini kanunay, dina sa Kristohanong pag-alagad namo kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod palihog. Human niining kasaulugan atong isunod ang pagprosesyon sa Santo Entierro o ang imahin sa patayng lawas sa atong Ginoong Jesucristo. Daw sa maglubong ato kining iagi sa ato ang mga kadalanan. Ug sanglit nagpadayon ang hulga niining COVID-19, giauhag nga ang musunod sa karosa sa Santo Entierro o sa pagprosesyon niini kadto lamang adunay mga sakyanan o kauban o miyembro sa banay aron na ma-observe gihapon ang mga health protocols. Giauhag ang kadaghanan nga mo uli lang sa ilahang mga balay diin moagi ang ruta sa prosesyon unya magdagkot og kandila arang sa panalangin. Human sa prosesyon inag-uli sa Santo Entierro, dili nato kini isulod sa simbahan o ipatok sa altar sama sa nabatasan. Hinuon ang karosa sa Santo Entierro atong ibutang atubangan sa balay sa obispo for public veneration. Masaligon nga kadtong mo simba ug moampo sa lawas sa atong Ginoong Hesukristo, maantigo mo observe sa mga health protocols kay nagpakabana sa usag-usa. Inagkagabi alas 8 niining Biyernes Santo, pagahimuon ang pagpamalandong sa 7 ka mga kasakitan sa atong mahal nga inahan ang Birhen Maria, ang Mater Dolorosa, dinhi sa sulod sa atuang Cathedral Compound og kung kinsa katong buot mohimo sa pagpenitensya mamahimo nga magtiniil agi og pamalandong sa 7 ka mga kasakitan sa mahal nga inahan. Katapusan ugmang adlaw ang ikatulong adlaw sa atuang Paschal Triduum sa alas 6 magpabilin gihapon ang atuang pag-ampo sa simbahan ang tinieblas. Palihog manindog. O Ginoo, nakasaulog na kami sa lumanan sa kamatayon sa imong anak. Nakakaplag na kami kalauman diya sa iyang pagkabanhaw. Upaya kanunay ang imong katawhan. Panalangini kami upasayloa ang among kalapasan. Liguna pagayod ang among pagtuo o panangata kami sa kaluwasang walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ato karong isunod ang prosesyon atong bantayan ang igo nga distansya sa usag-usa.